Parte sa beautification program sa Mandaue City karon ang paghimog pipila ka mga bakanteng nga luna ngadto na sa usa ka manindot nga garden. Unsa kining maong nga programa ug unsay katuyuan ini? Atong sayran pinagi sa report ni Nico Serino. Sa daan SB Kabahog, sakop sa Barangay Sentro, naabta namo nga busy kini mga personnel sa Department of General Services kun DGS. Pipila ka adlaw na nila nga gitrabaho kining bakanting luna sa sidewalk. Gawas nga gipintalan ang kural sa dapit, gipanindot sab nila ang palibot niini. Migamit sab sila og mga karaang ligid nga gipatong-patong. Dayon gitamnan og lain-lain nga mga ornamental plants sama sa Duranta ug Shanghai Beauty. Punta og hapon. Nga bisbisan. Ug balik mo dili dunay. Na pinon bubo kay di na mabubuan malaya na kainit. Matud sa labaw sa Landscaping Division sa DGS, katuyuan nila mapanindot ang mga bakanting luna sa dakbayan. Kaniadto sa maong dapit, may mga mag-standby ug mamaligya. Para wa nay musud nga mga tindahan sa mga sidewalk. Mana atong buhat sa landscaping ron sir, beautify sa kani mga sidewalk, center islands ug kanang sa mga 3 meters isment kanang ipandimuli sa daplin sa sapa mao na atong buhaton. Gawas sa Barangay Sentro, may laing mga lugar pa nga trabahuon sa taga DGS subay sa gitinguha nila nga beautification project. Ang ubang dapit gikonsidera usab nila nga himuong vegetable garden aron dunay maani gikan niini. Di man mi magpalit og tanom sir. Ang amo nagbuhat may nursery, pabuhi ta og tanom, mao ra sa atong itanom dili na ta magpalit. Ana. Og naay bakante amo nang tan-awon ug unsay imong gamiton nun, magpropagate sa tao sa para ato magamit dihan dapita. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.